The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, kinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kalag, kung na ba kita'y mga sala pa nga atong gitinir diha, kay kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, we are mandated to utilize the principle of 1 John 1:9, the recovery technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Og alang kanimo, dili pa magtotoo, gi-awhag ka, dasig ka, sa paggamit sa imong volition, imong free will, and make the most important decision in life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo na dinhi sa makausap pa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong grasya bisan pa ni among kinabuhi, imong gilugwayan. Bani kami o Dios, tultuli kami pinagi sa pagpatinaw kanamo, pagpasabot kanamo sa imong kamatuoran, pinagi sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan atong mga higala, mga suki na ning atong Bible study, daily Bible study. Usab sa atong mga higala o mga kaigsuonan diha ni Kristo. Our brothers and sisters in Christ who are subscribers and who are following our Bible study. Niya makita magadupot sa atong tun-anan bahin sa God's greatest gift to man, ang labing dako nga gasa sa Dios alang sa tao. Okay? Ato yung padayon. Diin kita muhunong o atong ipadayon ang mga punto din sa doktrina. Unas tanan. Palihog abriha ang imong Biblia diha sa Roma 8:1. Romans chapter 8 verse 1. Nagasulti kini sa pag-ingon. Sabi ni Saya, tungod ni ini karon dili nahukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Okay. Now, kini nagahisgot ni bahin sa unsay mahitabo sa usa ka tawo nga mihimo na og labing manundanong desisyon. The decision to believe, trust in Christ as Lord and Savior. So, human siya mo dawat, mahimo na siyang anak sa Dios, mahimo na siyang bag-ong binuhat, born again, bag-ong na tao. Ang iyangan isuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Siya suluban na sa pagkamatarong sa Dios. O kining mga butanga ng panghitabo sa iyang pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo. So, Roma 8:1, kung malikon, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Ang usa ka tawo nga mudawat kang Ginoong Jesucristo, of course, siya mura og intang punga nga gipunit siya sa Espiritu Santo o gibutang ngadto sa pagkahiusa niya kang Ginoong Jesucristo. Okay, diha usab sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27. Kini nakanayon og ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. So sa in English, it is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Now, sa laing bahin usab, sa dihang ang usa ka tawo mutuo ni Ginoong Jesucristo, ingon nga, ang atong labason diha sa imong panumduman. Mao kining mosunod. Una, ang Dios nga Amahan, God the Father, mupunit o sa kinaraang pagkasulti mo puyirot kaniya ug mubutang kaniya ngadto sa pagkadugtong niya kang Kristo. Sa akong ingon di padugay, kining iyang pagkadugtong pagkahiusa kang Kristo dayon na kini, that is eternal, pinagi sa pagbautismo kaniya sa Espiritu Santo. Mao kanang gitawag sa in English og being born again. Ang ikaduha,
Ang mao nga bag-ong magtotoo kinsa nahimo ng anak sa Dios, kalifikado na siya sa pagpuyo uban sa Dios hangtod sa kahangturan. He is now qualified to live with God forever in eternity. Ang ikatulo, pagapuy-an na siya sa Espiritu Santo ang iyang lawas. Okay? Puy-an na sa Espiritu Santo ang iyang lawas niya nga bag-o nga anak sa Dios. Ikaupat, ang iyang isulat dito sa libro o basahon sa kinabuhi sa karnero, Lamb's Book of Eternal Life, o kini di nagyud mapa, never to be blotted out. Na ka na mabasa ni Mos Pinadayag 21:27, Pinadayag 3:5, o Filipos 4:3. Now, ang ikalima, hatagan kini siya kinabuhi nga wala na katapusan, eternal life. John 3:16 ug John 3:36. Ikaw niya nang higayon sa iyang pagkaluwas. Kanang maong magtotoo, mahimo ng usa ka espirituanong milyonaryo, spiritual millionaire. Ikapito, gitagan-an na siya sa Dios og bag-ong pinuyanan, a new home. John 14:1 ngadto sa 6. Ikawalo, usa ka taguwat interim nga lawas o gunya usa ka lawas nga binanhaw, resurrection body. Job 19:25 ngadto sa 26. Ikasiyam, kung mahuman ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta, unsa may mauna? Kung unsa may mauna, what comes first? Mamatay ba siya sa iyang lawas o ang pagsakgaw, rapture, siya sa usa ka pamilok? Kining rapture, usa ka pamilok lang mo, tubang kini siya sa Ginoo, adto na siya sa usa ka dapit, di niya nang dapita, wa nay kasubo, wa nay kasakit, ug uban pa, wa nay kamatayon. That is Revelation 21:4. Ika na po, wa nay appointment niya sa paghukom, Romans 8:1, di padugay atong basa ka na. Ug ang ika na pulo sa labihan yung dakua ang bintaha sa usa ka magtotoo nga tuan na sa langit. Abi nimo, ang labing grabe o kinagrabihang butang nga may tabo ni bisan kinsang sakop sa kaliwatas tao, mao ang iyang pagtuon niya dong unsay gitudlo sa relihiyon. Kinapaitana. Now, ang kaluwasan, mao lang gihapon kaniadto, mao lang gihapon karon, ug mao lang gihapon sa kanunay, ug kini mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang bugtong pagtuo nga makaluwas, mao ang pagtuo nga wa nay gidugang. It's faith plus nothing. Kay numduman ta, nga ang kaluwasan usa ka gasa nga dawatunon, dili tumong nga kabutunon. It's a gift to be received. It's not a goal to be achieved. Unsa kadaka nga pagtuo ang gikinahanglan aron makatuo ni Kristo? Tubag, ingon ra kadaka sa usa ka lisos mustasa. Maura, si Kristo ray bugtong dalan ngadto sa langit. Ang uban nga mga dalan pasimang kini ngadto sa kapildihan. Now, adun nalay duha ka mga litrang B ang kapilias tao, o kini mao ang unang B, believe. O ang ikaduhang B, burn. Entonces, believe or burn. Now, matagi gayon nga mosaad ang Dios kanang sa ara sa kanunay garantisado gayon nga iyang tumanon. Ngano man, tubag, tungod kay sa kanunay, mutuman mangyud siya sa iyang pulong.
He always keeps His word. Ang gisulti sa atong Ginoo bahin sa mga dili magtotoo mao kini. May pagwa na lang unta kini sila mga tao. Mao gid na ang gisulti ni Ginoong Jesucristo ngadto sa usa sa iyang mga disipulo nga nagabudhi kaniya nga si Judas Iscariote. Mao di gisulti ni Ginoong Jesucristo. May pagwa na lang unta kini siya mga tao. Now, ang way pagtuo sa tinuod, nagatawag sa Dios nga bakakon. Iyang gipakabakakon ang Dios. Kung wa siya pagtuo. Niya pa sa kabutang. Sa Kristyanismo, in Christianity, ang kaluwasan nahumana. Apas relihiyon, ang kaluwasan pagatumanon o pagabuhaton pa. Tanawa ang diferensya. So atong sublion sa pagpangutanan nimo. Unsa man gyud pa sa boto kaluwasan? Be, kamong mga bag-o ug wa pagyud maka sabot kung unsa kining kaluwasan. Well, ato nang nasayran gikas doktrina nga ang kaluwasan, salvation sa in English, usa kapag tabang o pagpahiling kawas, sa in English a rescue. A rescue o pagpakaling kawas gikan sa diin o gikan sa unsa. Tubag, pagpalingkawas o pagtabang gikan sa alaot o makaluluoy kahimtang tao. Hingpit o total yung pagkahimulag niya pahilayo sa Dios. Gumikan kay siya makasasala man. Kini sumala sa Roma 3:23 nga nagkanayon kay ang tanan nakasala man ug nakabsan sa himaya sa Dios. For all have sinned and come short of the glory of God. Now, ang tao maluwas lamang. Ug ang bugtong paagi nga siya maluwas, maura ang iyang pagtuo kang Ginoong Jesucristo ug dili pinaagi og mga buhat o binuhatan. Unsa may gisulti si Piso 2:8-9. Kay pinaagis pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Busa, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Now, excuse me, balik kita sa pagtukbil bahin sa matuod nga kahulugan sa pagsaulog sa Pasko. E mao man ang atong main gist o atong gitutukan. Well, sayod kita mga magtutuo nga ang pagsaulog sa Pasko maingon tang mo'y panahon sa paglipay, hudyaka ug panagdait. Apan ang angay gyud nato isipon mao ngang matag everyday Pasko, matag adlaw Pasko alang sa matag usa ka Kristiyanon. Every day is Christmas for a believer. Mao unta ka na angay sundon sa matag Kristiyanon. Well, tinuod nga ang Pasko mo'y kasaulugan sa matag magtutuo bahin sa kang Kristo nga unang pag-anhi. First Advent. Si Ginoong Jesucristo nahimo nga usa ka nato. He became one of us. Nahimo siyang unod. Iyang gibiyaan ang iyang trono sa langit. Ug mi kanaog siya dinhis labihan sa kagamayang kalibutan. Kay numduman ta nga natao siya dili dito sa kapalasyo kundi dito sa usa ka pasungan, a manger. Now nagkanayon ang Mateo 8:20. Si Jesus mitubag kaniya ang mga milo
may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Siya nagakinabuhi usa ka ubos lamang kaayo nga kinabuhi, a very humble life. Ingon nga anak sa usa ka panday, ug nagkinabuhi siya dinis kalibutan. So sa how many years? 3 ang tulo. Ang 3 ka tuig niya na, iyang gigugol bahin sa buluhaton siyang amahan. These 3 years were spent about his father's business. Apanwa siya dawata sa iyang kaugalingong katawhan. He was rejected by his own people. Ila siyang ipadupa o gilansang sa babag nga kahoy sa krus, ug siya namatay gilubong sud sa 3 ka adlaw. Ug siya nabanhaw sa ikatulong adlaw gikan sa mga patay. Misaka siya sa langit, ug karon nagalingkod na sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Ug siya misaad nga mubalik siya pag-usab sa ikaduhang higayon sa tuyo nga iya nang hukman ang mga buhi, ingon man ang mga patay. Now, sa matag pitsa 25 buwan sa Disyembre, ang kalibutang Kristohano, the entire Christendom, nga mao ang lintunganay matuod nga gipanamkon konsepsyon ang atong Ginoong Jesucristo nga gitawag og Emmanuel, o ang Dios ana kanato, God with us. Busa sa pitsa 25 sa Disyembre, kita magasaulog sa pagsamkon conception sa atong Ginoong Jesucristo didto sa taguangkan fallopian tubes ni Maria, pinagi sa gahom sa Dios Espiritu Santo. So, kung ikaw nagatuo na kang Ginoong Jesucristo ug anaa na kay doktrina dias imong kalag, ang adlaw sa Pasko, Christmas Day, mao ang matag adlaw. Every day is Christmas Day. Kung magtutuo ka na ni Kristo, ang Pasko kinahanglang magmakahuluganon ang kasaulugan kini alang kanimo. Apan wa kini kalahian sa uban nga adlaw, sanglit ang adlaw sa Pasko, mao man ang adlaw din si Kristo na himong imong manluluwas. Mga binilyon ug binilyon na ka mga katuigan ang milabay. Ikaw personalmente didto sunauna sa Dios. You were personally in His mind. Ingon man didto kas plano sa Dios. Wa siya mo planos usa lang ka adlaw o usa ka gabi sa tibuok tuig nga makasaulog ka og Pasko. Iyang giplano alang kanimo nga musaulog kag Pasko matag adlaw. Now, nasayod ang tanan sa kahulugas Pasko. Gusto? Ang Pasko alang sa matag usa kasagaras mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, ilang giisip kini nga magmalipayon ug maghudyaka ug magmaya, ingon man ang pagbayluay ug mga regalo. Daghang mga Christmas tree sa mga kabalayan, puno kinis mga regalo. Ug sa higayon sa pagtapok ng mga sako sa panibalay o ka mga bisita, mamura na kining tapuka o usa ka picnic. Di ba? Ana ka ng pagbati sa nagaalirong sa Christmas tree o kulbahinam. Sa uban, naginamhinam kini sila unsa ka kanindot ang ilang regalong madawat. Tuod man, nagadahom ang tanan nga diha sa regalong ilang madawat, anaa diha ang makalipay nila, sanglit anaa man lagi kanila sa giingon og wild idea. Ang ilang madawat nga pinaskuhan, makalipay gyud kanila. May bawa ka unsa. Buot kung masayran nimo, niining utlua,
Ang kalipay dili nimo makaplagan diha sa putos nga gimaayog yung wrap. Happiness is not found in a package beautifully wrapped. Dili. Ang kalipay alang sa magtutuo ni Ginoong Kristo, wa masandig o mabase diha sa mga butang. Besag unsa pa kamahal niya na. Ang kalipay sa magtutuo, ana lamang og mabase diha sa unsa. Tubag ako, diha sa unsa. Diha sa okay, kung malikon, pagpangutanan nimo. Ang kalipay sa magtutuo ni Kristo, nabase lamang diha sa pulong sa Dios. Maura. Ang tanan, gawas niini, giisip tang mga detalye lamang kini sila. Everything else is a detail of life. Ug kung kining Paskuha nga moabot, buot mong makahuluganon na lang kanimo, o buot mong makahuluganon ang umabot nga tuig. Kinahanglan nga kini ibase sa butang nga mas mulabaw pa kaysa mga detalye sa kinabuhi. So, sublion ko sa pag-ingon. Nga bisag unsa pa imo madawat diha ubo sa Christmas tree, kana usa lamang ka detalye. Balikon ko, usa lang kana ka detalye sa kinabuhi. A detail of life. And do you know what I'm saying? I hope. Abi nimo, di ka makadawat og regalo o pinaskuhan sa panahon sa Pasko nga makahatag nimo usa 1 ounce nga kalipay gawas. Kung ingon nga magtutuo ang Ginoong Kristo, anaa kay pipila ka doktrina. Ug ikaw nagkakat-on og doktrina. Ug magapadayon pas pagkat-on og dugang og daghan pang mga doktrina. Kinahanglan ta ang paghinumdum sa mga basic doctrine o unang mga doktrina bahin sa ministeryo sa Espiritu Santo. Usab, bahin sa pagpuyo sa tulo ka person, Diyos ang Amahan, Diyos ka Anak, o Diyos Espiritu Santo. Ang ilang pagpuyo sa matag magtutuo nining panahon sa simbahan, naibaw ka ba? Ni lamang panahon na nga ang matag magtutuo gipuy-an sa tulo kasakop sa balaang Trinidad, the Godhead. Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo na magpuyo sa matag magtutuo niining panahon sa simbahan. Angay tas pag hinumdum ang matag usa ka magtutuo ni Ginoong Kristo, nagadawat sa maximum ug infinite amount of love gikan sa Dios sa tibuok universo. Now, ang libros mga Hebrewanon, the book of Hebrews, nagahisgot ra ba kini bahin og giingon og better things alang sa matang magtutuo nining panahon simbahan. Ang panahon sa simbahan, the church age, diin kita nahisakop pagkakaroon. Mo'y panahon nga ang away nga espirituhanon, angelic conflict, anaas labing mainit nga bahin, the most intensified part. Gawas pa, kining panahon na sa simbahan, mo'y panahon sa angay nga pribilehiyo, ingon man angay nga kahigayunan, equal privileges and equal opportunities. Kung dugang pagyud niya na, kining panahon na sa simbahan, panahon usab sa ginganlan og apostasiya. Apostasy meaning pagkahilayo sa kadaghanan sa kamaturan, departing from the truth. Ug mo'y hinungdan nga ang mga magtutuo nining panahon sa simbahan, gisangkapan sa Dios nining nasoy better things. Aron sa ingon niya na, wa nagyud sila ikapangulipas o excuse nga di sila mamahimong mga magtutuo
dining bugno nga espirituhanon o angelic conflict. O kining giingon og better things, mao'y magahimo sa matag adlaw nga Pasko. Busa, kung dili Pasko, ang matag adlaw alang kanimo, way adlaw Pasko. Karon, atong tin-aon pag-ayo kini alang kanimo. Punto kini sa doktrina, point of doctrine, ug mao kini. Mahimo nimo ingon nga usa ka pare magtotoo, believer priest, nga isipon nimo nga Pasko ang matag adlaw. Every day is Christmas Day. Ug way adlaw Pasko. Apil na ang sunod semana. Ug tuod, unsa man gyud sa tinuod kining naasoy nga better things nga gisgutan diha sa libro sa mga Hebrewanon? Well, kining maong mga better things nga gisgutan mao kining mosunod. Paminaw. Una, ang universal nga pagpuyo sa Espiritu Santo. Universal. Ang tanan gipuy-an sa Espiritu Santo. Ikaduha, ang universal nga pagkasaserdote o pagkapari sa mga magtotoo. Universal gini. Tanang mga magtotoo gitawag og pari magtotoo, believer priest. Ikatulo, ang pagagis pagtuo nga nagdaa og pahuhay, faith rest technique, uban sa labing daghang doktrina. Labing daghang mga saad, sanglit kumpleto naman ang balang kasulatan, o kining maong mga doktrina o mga saad na hisulat naman diha tanan. So ang mga better things, mao ang paghulagway sa panahon sa simbahan. Diha sa Hebrewanon 11:40 nagingon kini og better rewards or things. Mas maayo nga mga ganti o mga butang. Aron iyang matagbo ang mga panginahanglan sa mga magtutuo din sa yuta, gisangkapan sa Dios sila nining naasoy nga mga better things. Ang tanang mga magtutuo ning panahon sa simbahan, church age, mao ang tumong, mao ang object sa usa ka dili makita nga away, unseen conflict. Diha gyud sa ilang mga lawas. O ang ilang mga kinabuhi, mao ang natad pangubatan, battleground. Kini nagkahulugan nga isip usa ka magtutuo, adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, moatubang ka gyud og mga unsa kapiligruhan nga dili makita. Ingon man mga suliran nga dili mo makita. Apan ngano man kini? Ang tubag, tungod kay ikaw man ang puntariya matag adlaw sa imong kinabuhi, you are the target daily in your life. So you will you are going to meet all these unseen dangers, unseen problems. Ug busa, adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, ang Dios nagasangkap. Gisangkapan kaniya, pinaagi sa pagpabuhi kanimo by keeping you alive. Iya kang gisangkapan, pinagi sa paghatag niya kanimong lain pag yung adlaw. Iya mo na. Iya kang gisangkapan matag usa ka adlaw, one day at a time. Iya kang gisangkapan sa tanan mong panginahanglan aron ka makabaton og kalinaw, sulod nung kalipay, inner happiness, sulod nun nga panlangin, inner blessing, atol yan ang maong adlaw. Og labot pa, ang Dios nagapahimutang og usa ka paninugdan, i-precedent alang sa panahon sa simbahan nga labihan sa pagkatalagsaon, absolutely unique. Og kini bahin niya ng mga better things nga gisangkap sa Dios nimo sa gutlo por gutlo, moment by moment by moment by moment,
ug di tinuod kanang giingon nila one day Christmas, dili. Di na tinuod kanang giingon nila one shot Christmas. Paminaw, Pasko ang matag adlaw sa imong kinabuhi, ingon nga magtotoo. Sabta gyud na. Oo, tinuod. Matag adlaw sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Sukad niya tong adlaw nga imong gidawat si Ginoong Jesucristo, ingon nga manluwas. Nagadawat ka nag mga better things. O kung wa ka makaabre og package, sod na tingalis daghang mga katuigan, ug wa gyud ka makadawat og bisag usa ka regalo, diba kapag anaan naman ang tanan diha nimo? Nakasabot ka ba ana? Ana. Unas tanan niya itong higayon nga imong gidawat si Kristo, ingon nga manluluwas, ikaw na tao pag-usab. You're born again. Nahimo kang bag-o nga binuhat. You became a new creation. Sakto? Yan itong higayon na. Gibalhin ka diha-diha, gikan sa panahon, ngadto sa eternidad. Sakto? Ikaw misud na sa plano sa Dios. Osto? Automatic ang nahimong lumulupyo, citizen sa langit. Osto? Basaha ang Pilipos 3:20 o Episo 2:19. Kay naghulagway diha nga ikaw taga-langit na. Sa dihang nagabitay si Ginoong Jesucristo dito sa cross, ang mga sala sa tibuok kalibutan gibubo, gidakdak kini ngadto kaniya o gihukman kini. Apan sa samang higayon, gisalikway niya ang tawhanong maayo. Human good, wa gyud dawatan ni Ginoong Jesucristo. Ang labing tinuod, wa gyoy kalinaw. There is no peace diha sa plano sa Dios bahig tawhanong maayo. Wala. Wa gyoy makaangkon o kaluwasan pinagi nining musunod nga pamaagi, paminaw. Di ka maluwas pinagi sa pag-isa sa imong mga kamot, ang pagbati o pagpasol sa sala, ang pagpabautismo, ang pagpasakop og simbahan, ang pag-usab sa pamatasan, ang paghilak tungod sa paghinulsol. Wala o walay mausa niini nila ang makahatag og kaluwasang dayon. Wala. Ang tinuod, ang kaluwasan, grasya. Busa kinsang buhat kini, di ba buhat sa Dios? Dili kini buhat sa tao. Ug ang Dios nga anak actually mo gihukman tungod sa atong mga sala. Samtang gilansang kini siya dito sa cross. Sa sama usab nga higayon, iyang gisalikway ang bisag unsang buhat sa tao, busa dili pinagis mga binuhatan sa pagkamatarong nga atong ginabuhat, kundi sumala sa iyang kaluoy nga kita iyang giluwas. Atong mabasa diha kini sa Episo 2:8-9. Kay pinagis pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Di ba na klaro kayo? So ang atong Ginoong Jesucristo mo mipuli sa atong dapit. Ug na tingali uban kaninyo nga nagatuo nga negatibo, negatibo ka ng inyong kabubuton bahin ini. Well, imo man pud nang katungod, that's your prerogative. Mo man kanay desisyon sa hinatag sa Dios nga kabubuton. Kanang kabubuton hinatag na sa Dios. Ipagamit na niya. Kanang to believe or to reject. Ang paninumdumi kanunay. Ang prinsipyo nga nagingon.
Ikaw ug ikaw ra gyud ang may tulubagon. Ikaw ug ikaw ra gyud may responsibilidad. Ug mao'y kasudyaan sa bisag unsang desisyon nga imong paghimuon. Sanglit ang tao ginaingon man nga produkto ra sa iyang kaugalingong desisyon. Apan natong Ginoo Kristo namatay dito sa krus, isip puli sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Siya namatay aron kita mabuhi. Sabtag yun na. Roma 5:8 nagaingon kini, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. 2 Corintios 5:21 walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong paghiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Filipos 2:8 nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. 1 Timoteo 2:5 kay may usa lamang ka Dios, ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Mga buhat 16:31 tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So nining panahon sa Pasko, gikinahanglan ang atong pagtutok ngadto sa mga butang nga makapahinumdom kanato sa kung unsa gyud ang tinuod nga kahulugas Pasko alang kanato. Ngadto sa kalibutan, mga relihiyosong dili magtotoo, mga karnal nga mga magtotoo, ang Pasko alang kanila nagkahulugan lang og paghinatagay mga regalo, mga Christmas tree, mga dayandayas Pasko diya sa ilang mga balay, mga Christmas lights, mga series, pagpadag, mga Christmas card, mga awit sa tugtog sa Pasko, mga Christmas party, mga church festivities o mga rituals o seremonyas bahin sa Pasko sa mga kasimbahanan. Giingon nila the most wonderful time of the year. Ang ilang mga pagbati o pagbinatiay nas intensity 8, dili 7 na anang mga commercialism o emotionalism o daghan pang uban. Apan alang niadto mga magtutuo nga nagafunksyon sa doktrina sa pulong sa Dios, ang Pasko nagkahulugan nga kadtong atong gisgutan sa unahan mahimo alang kanilang genuine ug makahuluganon, meaningful ug significant tungod sa hinungdan ang doktrina nahimo na magtinuod diya sa ilang mga kalag. Ug kining mao nga doktrina nga tinuod na sa ilang mga kalag, mao ang nagapa-enjoy nila niadto mga butang o mga kalihukan. They can enjoy to the fullest tungod sa prinsipyo nga ilang gisunod. Ug ang maong prinsipyo nagaingon man og ritual without reality is meaningless, but ritual with reality is meaningful. Nakita nimo? Tinuod gyud ang doktrina sa Biblia, Bible doctrine, mao ang nagapa-enjoy sa mga magtutuo sa mga material nga mga butang sa kalibutan. Ang prinsipyo bahin niini nagaingon usab og mabulukon gayud ang kinabuhi kung anaay doktrina, apan makaluluoy ang kinabuhi kung wala niini. Life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Yes, tinuod. Ang doktrina mao ang makapahimong nindot sa kinabuhi. Nuntan pa kana sa paghimos kinabuhing may kahulugan, may katuyuan,
ug may pagkahayahay. Busa, sublion tas pag-ingon nga sayod kita ngang Pasko mo'y kininindutang panahon sa tibok tuig, as the song goes. Nindot kining panahon na alang sa paghinatagay og mga pinaskuhan. Sakto? Ana ay mga tao nga magkadawat og mga dagkong mga regalo, mga mahalon nga mga regalo gikas mga sapian nga mga maghahatag, samas mga kotse o uban pa, samtang ana sa uban nga makadawat lang in town o gagmay mga pinaskuhan gikan sa dili kaayo mga sapian. In short, ang mga tao mudawat og mga regalo ilabi na sa panahon sa Pasko tungod lagi kay it's a wonderful time of the year. Ngating panghatag o mga pinaskuhan man. Right? Apan ibaw kapag unsay kinanindutang regalo, kinanindutang pinaskuhan sa tanan. Paminaw. Ang pinakalabaw, ang kinanindutang gasas tanan, mao ang gitagna ni Propeta Isaias, Prophet Isaiah. Iya kining gitagna mga kapid-an na ka mga siglo ang milabay. Sa in English, nagasulti ang Isaias 9:6, for unto us a child is born, unto us a son is given. Sabi ni Isaiah pa, nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Si Ginoong Jesucristo mao ang perfect gift, hingpit nga pinaskuhan, regalo o gasa alang sa tanang katawhan. Siya ang sikrito sa matag panalangin. He is the secret to every blessing. Sikrito sa matag kalipay dinhi sa panahon ug didto na sa eternidad. Nahinumduman mo ba kadtong nabantog nga prinsipyo nga nagingon? No Christ, no peace. No Christ, no peace. Ambot pasabot, walay Kristo, walay kalinaw. Ilha si Kristo, mailhan mo ang kalinaw. Paminaw. Ang kinanindutan nga gasas tibuok kalibutan, giputos kini didto sa kapasungan. Ibaw ka ba sa kahulugan o significance niadtong pagkatao ni Kristo? Siya si Ginoong Jesucristo na tao o gipahigda dito sa kapasungan. Ang pasungan, by the way, usa ka taas bukas nga sudlanan og tubig o tuwaanas mga hayop. Sa laing pagkasulti, usa kini ka butanganan o mga igtutuwa anha mga hayop mga on. So dito si Jesus paigda. Samtag na. Now diha sa Juan 1:10 kini nagasulti sa pagingonog. Ang pulong dinhina sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan. Apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mga buhat 4:12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinis kalibutan wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mao'y makaluwas kanato. Madinhi ba sa panahon o madidto ba sa eternidad si Jesucristo mao lamang ang atong gikinahanglan. Ang Mateo 1:21 nagasulti kini ang pulong sa Dios. Manganak siyang batang lalaki ug nganli siyang Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Tuod ang ngalan nga Hesus, usa ka Griego kining porma sa Hebrewanong pulong nga Joshua, nga usa ka kipos o kontraksyon sa duha ka mga pulong Jehovah o Hosea nga nagkahulugan kini og ang Dios nga manunubos, God the Savior.
manunubos o manluluwas o manluluwas nga Dios, Savior God. Mao kini ang iyang ngalan. Mao kini ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan ug ang ngalan sa usa kinsa mao'y makaluwas kanato, ang usa kinsa maoray kalifikado nga mahimong manluluwas. Kinsa? Si Kristo nga walay sala sa original nga sala ni Adam's original sin. Walay kinaiyang makasasala, old sin nature, ug walay bisag usa ka personal nga sala nga nabuhat. Wala gyoy makapuli sa iyang dapit o sa pagduol sa Dios gawas kung pinaagi kaniya. Ananas Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Naabrihe ang Biblia. Pulong sa kamatuoran dias Lucas 1:26 ngadto 35. Og adto sa libro ni Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. Kaya naa diha ang Hebrewanong pulong nga Emmanuel nga nakahulugan og ang Dios ania uban kanato. God with us. Unya human niya na adto sa Isaias 9:6 nga diin nag-iingon kini og natao alang kanato ang usa ka bata, meaning ang pagkatao ni Kristo. Gihatag kanatong usa ka anak nga lalaki, meaning ang pagka-Dios ni Ginoong Kristo. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kangturan, prinsipe sa pakigdait. Nagatan-aw ka dinhi sa gitawag og hypostatic union ni Ginoong Kristo. Ato naman ang gitunan. Ana diha ang Dios og tao, God, man. Ana diha ang dili kasagarang persona sa tibuok kalibutan, tibuok universo nga mao si Ginoong Kristo. So balikon ko sa pag-ingon dinhi nga si Kristo mao'y perfect gift of God. Hingpit nga gasa sa Dios alang sa tanang tao. Kinsa mao ang sikrito ngadto sa matag panalangin ug sa matag kalipay alang niining atong panahon karon. Ingon man alang sa ato ng pag-antuan nga eternidad. Kung mopili ka sa pagdawat siyang gasa pinagis pagtuo kang Ginoong Kristo, ingon nga imong personal nga Ginoo ug manluluwas nan imong madawat ug maimuha ang kinabuhing wa nay katapusan, eternal salvation. Ang Juan 3:36 nagaingon, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Walay eternal life. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kangturan. Kining kapungot sa Dios mao na ang linaw sa kalayo. Noong plano sa Dios sa grasya o kamatuoran, mapatinuod. It is realized, pinaagi ni Ginoong Kristo, Juan 1:17, ang talagsaon nga pagkatao nga anak sa Dios, the uniquely born Son of God. Karon niining kasaulugas Pasko, daw ang Santa Claus mas tinuod sa kadaghanan kani Ginoong Kristo. Di ba? Nahikalimtan na nila. O gani, wa ang kadaghanan masayod. Ngang tinuod yung isyus Pasko, mao si Ginoong Kristo. Ug ang krus. Dili si Santa Claus ug ang iyang mga pinutos nga mga regalo. Samtang gisaulog ang Pasko sa tibuok universo, universally celebrated, ang matuod ug lintunganay yung kahulugan niini nga napatik dias balang kasulatan is practically unknown. Hingpit na gyud kining wa masabtig, mailhi, wa na. Kaya ang labing tinuod gud unta mao nga ang labaw ka mahinungdanon kaysa sekular nga kasulgas Pasko
maunta ang biblical nga kahulugan ini. Do you know what I'm saying? It's the biblical meaning of Christmas that is far more important than the secular nga kahulugan ini. Ilan ang giusab, ilang gipulihan ang pulong Christmas ngadtos Xmas. Kita nimo? Abi nimo ang pulong Xmas sama ra sa nagbutang ka sa siga light sa Christmas tree nga wa diha ang siga o suga sa kalibutan. Dugang paniyana, ang pulong Xmas gigamit na sa pang-komersyal, while ang pulong Christmas pang-biblical mao na ang pang-biblical. Apan hinaot, di mo na hikalimtan ang Pasko na kahulugan kinig pagdawat kang Kristo ingon nga kinadak ang gasa sa Dios, God's greatest gift to mankind. Ang imong pagdawat ni Kristo ingon nga imong Ginoong manluluwas, unya agig pasumbalik in return niya na imong madawat ug maangkon ang dayon mong kaluwasan, eternal salvation. So I wish everybody makapadangat ba ako ubos nining buluhaton ta sa Ginoo ang Vic Balbido Evangelistic Ministry. Mo wish everybody nganha sa tanan ninyo kamo mga subscribers. I wish kaninyo tagsa-tagsa sa usa ka malipayon biblical doctrinal nga pagsaulog sa Pasko. Gidapit, gidasig o giawhag ka sa pagpahimos. Enjoy your union. Pahimusli ang imo karong pagkadugtong diya sa atong Ginoong Kristo. Sud sa bahin 2, phase 2. O sa phase 3 na niya, nga diin magatubang ka naman kaniya hangtod sa hangtod, naong sa naong. Uban niya nagiingos Biblia og fullness of happiness. Ug pagmaya, pagsinati niya ng kalipay nga di na matugkad hangtod sa wala nay katapusan. So, well, aniyaw sa kahamubo kung mensahe alang sumabot nga bispira sa bagong tuig, New Year's Eve, sa atong pagtikang na unya ngadto sa bagong tuig, brand new year 2020, higayon karon sa atong pagtasal, evaluate sa atong espiritualong kinabuhi. Di kini panahon sa paghimog New Year's resolutions kay tinunto lang na. Di na wala matunong sa doktrina. Ang mga resolution sa mas bisag unsang saan nga himuon are just made to be broken. Sa ato paghimo lang ng pagsaad aron dili tumanon. Oo. Tinuod gyud nga gihimo lang ng pagsaad aron kini pagkiason. Apan sa laing bahin ang labing tukma gyung angay tang buhaton sa pagsugat sa bagong tuig mao ang dili paghimog New Year's resolutions kundi ang paghimos pagtasal, evaluation. Pagtasal sa unsa? Unsa mahimo ang pagtasal? What are we going to evaluate? Well, himuon tas pagtasal ang atong kaugalingon kung unsa nakalawma, how deep, unsa nakahabuga, how high, unsa nakataas, how long, ug unsa nakalapda, how wide ang doktrina sa pulong sa Dios nga karon nahimo ng kabahin o parte na sa atong salabutan. Diha sa right lobe sa atong salabutan. Naingon kini niini gumikan sa prinsipyos Biblia nga nagkanayon unsa gani kadagana sa kaalam bahin sa Biblia nga nasilsil sa galamhas magtotoo. Ingon usab kadako ang katakos nga iyang mangkon. O ingon usab kadagana sa mga panalangin nga madawat sa magtotoo dinhi ni ining kinabuhi. Sa laing pagkasulti,
Ang ginaganon sa kaibaw o pagtuo sa doktrina sa pulong sa Dios mao ang makapaangkon og katakos capacity ni bisag kinsa nga magtutuo nga nanag-iya nini. Sanglit kita nasayod man nga ang Yahweh sa kinabuhi, the key to life, matawahanon man o maespirituhanon man, mao ang katakos capacity. So uyon ka ba niya na? Mao ka na. Kay kung wa diha ka ng katakos sa kinabuhi, wa gyud ka ng matuod nga kalipay sa kinabuhi. Gusto? Mao hinungdan. Nganong mahinungdanon ang atong paghimo o pagtasal, evaluation sa atong kaugalingon, sa di pa kita mutungtong ngadto sa bag-ong tuig 2020. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Niining matamis nga higayon sa among pagpakigambitay sa imong mga pulong. Nga among nakatunan, gikan ini, ang kaminungdanon sa imong pulong. Diya lamang namo mabase ang among kalipay, nini among pagsaulog sa Pasko. Kaya alang ka namo, ingon nga imong mga anak, adlaw-adlaw, Pasko alang ka namo. Tungod kay ikaw man ang numero 1 sa among kinabuhi, pasiuna sa among kinabuhi, ug ang imong pulong. Pasalamat kami kanimo, Diyos. Nini nga among Bible study through the YouTube, under the Balbido Evangelistic Ministry, ipadayon kini o Diyos sa paggamit alang sa pagsangyaw ngadto sa mga katawhan nga wala pay kaluwasan og sa pagsabwag sa imong kamatuoran ngadto sa mga imong mga anak nga unta sila makaamgo unsa ka mayong danon sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.